Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ang tanawin so. Tatay, paghuwat lang gud mo, paghuwat lang gud mo. Igo na ba among nananaw ha? Igo. Katala. Ang tanawin so. Ina paghuwat mo kanta lagi ko. Kanta. Sa landong, sa langit, ang bulan mahayag. Bituong nagbanwag sa mangit-ngit nga kagabion. Pangandoy nindukhan nga dili mo hingayran pinangga ayaw bagla. Gikulbaan man ko. Kinsa kay mamahimong champion siya. Wa na'y lain ang dolor. Si Agapito na. Mayon tag magdilang anghel ka, obre. Saligos talent ni Agapito ng dolor. Makamao ng musista, kamao pag yung mukanta. Ladies and gentlemen, wat-wato lang una nato sa magkadiot ang mga judges. Kay murag naglisod pa man sila sa paghukom kung kinsa yun ang mananaog kay pulos yun sila mga maayo. Okay? So music lang una da, Mr. Spinner. Ikaw. Kitaya kong score ni mo. Ay, siyempre ang last contestant, no? Si Agapito pakibot? Oo. Why? Ano man, mistiga mo ng mata mo. Ay, ba man niya magpagkakanta? Gawas pasad, siya ra sa'y nakalahi sa mga contestant kay ang tanan ni gamit yung -1. Samtang ang last contestant, kay siya mo'y nagduyog sa iyang pagkanta. Siya mo'y nagsista-sista, siya ra siya ni kanta. Ikaw, kinsa man ay mong, Juan be, dako ni mag-score diha. Ang second to the last contestant. Ay, gwapo kay siya. Ang ngayon ko mahimong champion. Gwapo bitaw, pero dili angayan nga mamahimong champion, no? Why? Kay nabuwak ang tingog, pagkuros. Unya, nayabag pa siya sa pag-start pa lang. Ang last contestant, ang akong bet, no? Nga mga kuwan nga ma-champion. Bahala ka. Basta nga ang second to the last nga contestant ang akong champion kay gwapo kaayo. As in, murag si James Reid. Ay! Huwag ka duha ka judge diha ba? Kamunduha ba? Second to the last ang kuwan ha, nakuha rin yung score ha. Kay gwapo kaayo. Basta gwapo gani, ang ayan yung padawgon. And now, ladies and gentlemen, diyan na sa akong mga kamot ang list of winners sa atong amateur singing contest. Drum rolling, please. Ay, kurbaan ko na. Agapito! O siyempre, may seniors na kong thumbs up. Isa mo kakurbay nga akong gibati na. Ladies and gentlemen, na-announce na nako ang fourth, third, second. Ang first ug ang champion na lang ang akong i-announce. Kinsa maghaang gusto ninyo nga mao'y ma-champion? Last contestant! Last! Dito, last yun! Niya na! Aniya na yun ang inyong ipabot. Ang una na kong tawagon, mao ang champion, ug ang wa matawag, mao ang first runner-up, okay? Drum rolling, please! Ang champion! Second to the last contestant, Wyline, kundili ang murag si James Reid, Mr. GM Ballesteros, ug ang first runner-up automatic goes to the last contestant nga mao si Agapito Pagkibo.
Ay, tanya, naan naman ang imong premyo, apo. Mamauli na ta. Nganong ang second to the last man na champion uy nga nayabag man ganito pagsugod niya kanta? Sa mo pagkuros na bawag ug maayo ang tingog. Na, dagding na lang ay. Ingunan naman yun ang contest ba? Doon na imo da, o doon na siya mapilde. Karyot lang. Oh, Oh, oh. May isulti ko ninyo. Ikaw man yun agapito ang dakong score nako, pero ang judge number 1, giing na ng judge number 3 ug ang number 4 nga ang second to the last ang himuon nilang champion. Kay gwapo kuno kaayo. Mura kuno si James Reid. Onsa! Butang $1. Abi kay gwapo, gyud padaog. Way ayaw nga mo judge. Ano lang, pagyaw-yaw lala. Ayaw na. Adali ay. Sagdi na sila, unsaon. Pulos man mga bayot ang judges. Nya, siyempre, pasganahan sila sa champion kay mura mag si James Reid. Ako yung taon, mura raman ko si... Si Kensa. Mura ko si James Brown. Oy. Maon na. hala, Ngano ka, Aubrey? likay taglaing dan agapito. Kina ang mga hilason oh. Likay tagsamok. Ngano man, natay saan nila? Wa man, pero kanang usa nila oh. Kanang bugiro kay dako. Nanguyab na nako, unya wa na ko sugta. Akong gibastad kay Kay? akong giingnan nga may uyab nako nga mao ikaw. Buah, ingon ka? Oh, good. Dali na. Mag-holding hands ta. Adto ta sa Pikas Dan Agi. Paingon sa eskwelahan agapito. Ay, loto na ang bingka nga akong isoroy sa kabalayan. Ay, may na lang ni makatabang sa mga project ni Agapitos ilang eskwelahan. Hapit nga matapos ang tuig. Nga, mag-second high school na sa Agapito. Hey, go lang yun, apo! Go lang yun ang go! Paspasog lakaw agapito kay gisundan tas mga bugiro. Pas-pas, labit akong lakaw, Aubrey. Pero, gagmay mo kini akong lakang. Kaya mo buong kong pagkatao. Nung isang taong ka, oy. Ikaw bagi kuya wa na bi ako diri. Sige lang gyapon kag binuang diha. Hoy! Oh. Kahoy! Ayaw ba yun? Sa eskwelahan, kay maliit na mi. Eh, muglaw sa eskwelahan. Ano yung laong nga yung paghambol mga kobre? Yung uyap? Ha! Bas! To mo nga kining batig naong may uyab ni obre? To? Ha? Oy, Clintoy. Mahimo pag dili na ka mangitag samok? Yates. Dawatan lang ba Clintoy? Ngayon gusto ni mo si Aubrey. Dawat-dawat po. Uy, alam sa makamay tayo pag kini dawat-dawat, sad. Abo ang magagapinap. Hoy! Abiday! Aray! Nabali man lang akong naong. Nabali po lang akong dayalo. Naunsa man yung taon ka, oy, Clintoy? Gisambag pa na ni mo sa gapito? Gago, magkakapa! Sagpa ko na, obre! Oh, gisagpa, ti kagagisumbag pa ni mo sa gapito! Yates. Aray, buhi ang akong buhok! Clintoy, sakit ka! Ayaw, Clintoy! Buhi! Buhi, sobre ka, hoy! Ako lang masakit eh! Ayaw lang akong mahal! Mahal! Mahal di ayapat! Mahal! Di ayapat! Mahal! Agapito! Agapito! Ako ro'y bahalang sakit ko mo. Kay lapon kayo pagkakos ni Umri Rasmo. Butang $1. Kabunog ni mo, apo ko! Ako ding sa ng tulor. Nasuko matong nanguyab na ako nga si Clintoy nga wa na ko sugta. Nga akong gibastad kay Kay nga no lagi, obre! akong giingnan nga may uyab na ko nga mao si Agapito. Butang $1. Nasukmaga ni noon ang akong apaw. Sakit kayong naong nako lala. Agay! Unya, nikatawa lang ka. Wa ka maluoy nako. Guba na ning naong nako. Ay, di mag-all apo. Kay, pagkatao ni mo, hangtod karon guba naman ang naunga.
Malinluod lagi kalala. Sa di lang, nga ako'y mabunog. Nung kang si Aubrey may mabunog kay sakitan ko. Nga makadugo siya tungod lang sa pag-angko niya nga uyab ni. Pagkalamian naman sa akong gibati. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!